Dios nga Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nilunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimayak ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimayak ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimayak ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo, mao ang pag-ampo ni Jesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimayak ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimayak ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimayak ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimayak ka Maria, puno ka sa grasya,
ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Mahal na Birhen Maria, inahan sa tanang katawhan, duyugi kami sa kanunay, tawagi kami inahan. O inahan sa Ginoo, usap na mo sa kalipay, nag-awi kami sa pagkalat, o balik kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya,
ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria sa Rosario, amo ka nga
Diyos ilahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan,
ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Birhen Maria. Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tumang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan Ang ikalima nga misteryo, mao ang paglansang o pagkamatay ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang kanta uban sa Arkanghel Gabriel. Ave Maria ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Maghimaya ka Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang kalaungan namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagabako, ug nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, ug kung tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. o Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. o Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Birhen. Ginoo, Kaloy kami, Kristo, kaloy kami, Ginoo, kaloy kami, Kristo, pamatia kami,
Kristo, Patalimhugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, Kaluy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, Kaluy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaluy kami. Santa Trinidad usa ka Dios, Kaluy kami. Santa Maria, Iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo kami. labing santa sa tanang mga ulay, Iampo kami. inahan ni Kristo, Iampo kami. inahan sa simbahan, Iampo kami. inahan sa grasya sa Dios, Iampo kami. inahan sa timus nga gugma, Iampo kami. inahan sa bugos nga kaputli, Iampo kami. inahan sa way bugto nga kaulay, Iampo kami. inahan nga sa kadautan wala maduhig, Iampo kami. inahan nga sa sala wala mabuling, Iampo kami. inahan nga angay higugmaon, Iampo kami. inahan nga katingalahan, Iampo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo kami. inahan sa mabubuhat, Iampo kami. inahan sa manunubos, Iampo kami. ulay nga sa kaalam walay ingon, Iampo kami. ulay nga gitahod namo, Iampo kami. ulay kansang mga kadayganan giawit namo, Iampo kami. ulay nga labing gamhanan, Iampo kami. ulay nga labing maluluyon, Iampo kami. ulay nga labing matinumanon, Iampo kami. salamin sa kasantos, Iampo kami. tinubdan sa kinaadman, Iampo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo kami. kalis sa kinabuhing espirituhanon, Iampo kami. kalis sa kadungganan, Iampo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo kami. rosa nga dili matukib, Iampo kami. lantawan ni David, Iampo kami. lantawan nga garing, Iampo kami. balay nga bulawan, Iampo kami. arka sa kasabutan, Iampo kami. ganghaan sa langit, Iampo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo kami. maglilipay sa mga naguol, Iampo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. rayna sa mga anghel, Iampo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo kami. rayna sa mga propeta, Iampo kami. rayna sa mga apostol, Iampo kami. rayna sa mga martir, Iampo kami. rayna sa mga confessor, Iampo kami. rayna sa mga ulay, Iampo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Iampo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Iampo kami. rayna nga gidala ngadto sa langit, Iampo kami. rayna sa santos iyamot nga rosaryo, Iampo kami. rayna sa kalinaw, Iampo kami. rayna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimhugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na ngamuyo kami kanimo, nga pinaagi ni ining mga misteryo, sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahan na Birhen Maria, makasunod unta sa iyang gipasabot, o makakabot sa iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bulag nga putli, Birhen Maria, silaw sa langit, bituon sa dagat, inahang maagpo, kanamo itanhaw, mga mata nga maluluyon, ikaw ang among paglaon. Bagon nga ni bulang, amo kang kalipay,
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa dautan, imong kahangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa mong kaluwasan, gihandom ko kanunay ug ipasidunggan. Ang imong kaayo di ko hikalimtan, ug gihandom ko siya sa atlang tanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nilunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo, mao ang pag-ampo ni Jesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O mahal na Birhen Maria,
Lagi kami inahan sa Ginoo, inahanusap namo. Sa kalipay nag-awi kami, sa pagkalat o balik kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria,
inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria, sa rosaryo, amo ka nga inahan. O kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. O kaloy nating pansasalan. Ave, Ave, Ave sa Diyos inahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Birhen Maria. Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tumang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan Ang ikalima nga misteryo, mao ang paglansang o pagkamatay ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaig kang taunta, uban sa Arkanghel Gabriel, Ave Maria, himaya ka.
kanamo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagabako, og nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, o kung tapos na kining pangililin. Ipakita mo kanamo, si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagok, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Birhen. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Kaloy kami. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Pamatia kami. Kristo, Patalimugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, Kaloy kami. Diyos Anak manunubo sa kalibutan, Kaloy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaloy kami. Santa Trinidad usa ka Dios, Kaloy kami. Santa Maria, Iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo kami. labing santa sa tanang mga ulay, Iampo kami. inahan ni Kristo, Iampo kami. inahan sa simbahan, Iampo kami. inahan sa grasya sa Dios, Iampo kami. inahan sa timus nga gugma, Iampo kami. inahan sa bugos nga kaputli, Iampo kami. inahan sa way bugto nga kaulay, Iampo kami. inahan nga sa kadautan wala maduhig, Iampo kami. inahan nga sa sala wala mabuling, Iampo kami. inahan nga angay higugmaon, Iampo kami. inahan nga katingalahan, Iampo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo kami. inahan sa mabubuhat, Iampo kami. inahan sa manunubos, Iampo kami. ulay nga sa kaalam walay ingon, Iampo kami. ulay nga gitahod namo, Iampo kami. ulay kansang mga kadayganan giawit namo, Iampo kami. ulay nga labing gamhanan, Iampo kami. ulay nga labing maluluyon, Iampo kami. ulay nga labing matinumanon, Iampo kami. salamin sa kasantos, Iampo kami. tinubdan sa kinaadman, Iampo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo kami. kalis sa kinabuhing espirituhanon, Iampo kami. kalis sa kadungganan, Iampo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo kami. rosa nga dili matukib, Iampo kami. lantawan ni David, Iampo kami. lantawan nga garing, Iampo kami. balay nga bulawan, Iampo kami. arka sa kasabutan, Iampo kami. ganghaan sa langit, Iampo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo kami. maglilipay sa mga naguol, Iampo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. rayna sa mga anghel, Iampo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo kami. rayna sa mga propeta, Iampo kami. rayna sa mga apostol, Iampo kami. rayna sa mga martir, Iampo kami. rayna sa mga confessor, Iampo kami. rayna sa mga ulay, Iampo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Iampo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Iampo kami. rayna nga gidala ngadto sa langit, Iampo kami. rayna sa santos uyamot nga rosaryo, Iampo kami. rayna sa kalinaw, Iampo kami. rayna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na namuyo kami kanimo, nga pinaagi ni ining mga misteryo, sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahan na Birhen Maria, makasunod unta sa iyang gipasabot, o makakabot sa iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa daotan, imong kahangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa mong kaluwasan, gihandom ko kanunay ug ipasidunggan. Ang imong kaayo di ko hikalimtan, ug gihandom ko siya sa atlang tanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nilunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo,
mao ang pag-ampo ni Hesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit,
ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O mahal na Birhen Maria, inahon sa tanang katawhan, duyugi kami sa kanunay, tawangi kami inahan. O inahan sa Ginoo, inahan usab namo. Sa kalipay nag-awi kami, sa pagkalan o balik kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria, sa rosaryo, amo ka nga inahan, o kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. O kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. Ave, Ave, Ave sa Diyos inahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tumang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan ni Amo Birhen Maria, ang among pag-ampo karon dunggana. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikalima nga misteryo, mao ang paglansang o pagkamatay ni Jesus.
Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingarian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit,
ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaigan taon ka, uban sa Arkanghel Gabriel, Ave Timaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang kalaungan namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagabako, og nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, o kung tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo, si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagok, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Birhen. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Kaloy kami. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Pamatia kami. Kristo, Patalimugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, Kaloy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, Kaloy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaloy kami. Santa Trinidad usa ka Dios, Kaloy kami. Santa Maria, Iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo kami. labing santa sa tanang mga ulay, Iampo kami. inahan ni Kristo, Iampo kami. inahan sa simbahan, Iampo kami. inahan sa grasya sa Dios, Iampo kami. inahan sa timus nga gugma, Iampo kami. inahan sa bugos nga kaputli, Iampo kami. inahan sa way bugto nga kaulay, Iampo kami. inahan nga sa kadautan wala maduhig, Iampo kami. inahan nga sa sala wala mabuling, Iampo kami. inahan nga angay higugmaon, Iampo kami. inahan nga katingalahan, Iampo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo kami. inahan sa mabubuhat, Iampo kami. inahan sa manunubos, Iampo kami. ulay nga sa kaalam walay ingon, Iampo kami. ulay nga gitahod namo, Iampo kami. ulay kansang mga kadayganan giawit namo, Iampo kami. ulay nga labing gamhanan, Iampo kami. ulay nga labing maluluyon, Iampo kami. ulay nga labing matinumanon, Iampo kami. salamin sa kasantos, Iampo kami. tinubdan sa kinaadman, Iampo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo kami. kalis sa kinabuhing espirituhanon, Iampo kami. kalis sa kadungganan, Iampo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo kami. rosa nga dili matukib, Iampo kami. lantawan ni David, Iampo kami. lantawan nga garing, Iampo kami. balay nga bulawan, Iampo kami. arka sa kasabutan, Iampo kami. ganghaan sa langit, Iampo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo kami. maglilipay sa mga naguol, Iampo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. rayna sa mga anghel, Iampo kami. rayna sa mga patriarka,
Iampo kami. Rayna sa mga propeta, Iampo kami. rayna sa mga apostol, Iampo kami. rayna sa mga martir, Iampo kami. rayna sa mga confessor, Iampo kami. rayna sa mga ulay, Iampo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Iampo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Iampo kami. rayna nga gidala ngadto sa langit, Iampo kami. rayna sa santos iyamot nga rosaryo, Iampo kami. rayna sa kalinaw, Iampo kami. rayna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimhugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kanisang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na ngamuyo kami kanimo, nga pinaagi ni ining mga misteryo sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahan na Birhen Maria, makasunod unta sa iyang gipasabot, o makakabot sa iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bulag nga putli, Birhen Maria, silaw sa langit, bituon sa dagat, inahang maagpo, kanamo itanhaw, mga mata nga maluluyon, ikaw ang among paglaon. Bagon nga ni bulang, amo kang kalipay, sa among pagsubay, sa langit nung dalan, ang dako mong gugma, kanamon ipaambit, aron tapos kaming dawaton, sa anak mong si Jesus. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo, minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa daotan, imong kahangawa alang sa kaluwasan, sa imong mga anak, ning kalibot
Dios nga Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, migunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo, mao ang pag-ampo ni Jesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya,
ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O mahal na Birhen Maria, inahan sa tanang katawhan, duyugi kami sa kanunay, tawagi kami inahan. O inahan sa Ginoo, inahan usab namo. Sa kalipay naghawi kami, sa pagkalat o balik kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya,
ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria sa Rosario, amo ka nga
Diyos ilahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan,
ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Birhen Maria, Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malhalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tumang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan Ang ikalima nga misteryo, mao ang paglansang o pagkamatay ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaig kantahon ka, uban sa Arkanghel Gabriel, Ave Maghimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang kalauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagabako, ug nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, ug kung tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo, si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. o Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. o Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Birhen. Ginoo, Kaloy kami, Kristo, kaloy kami, Ginoo, kaloy kami, Kristo, pamatia kami, Kristo, patalimugi kami, Diyos Amahan sa kalangitan, kaloy kami, Diyos Anak manunubos sa kalibutan, kaloy kami, Diyos Espiritu Santo, kaloy kami, Santa Trinidad usa ka Dios, kaloy kami, Santa Maria,
Iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo kami. labing santa sa tanang mga ulay, Iampo kami. inahan ni Kristo, Iampo kami. inahan sa simbahan, Iampo kami. inahan sa grasya sa Dios, Iampo kami. inahan sa timus nga gugma, Iampo kami. inahan sa bugos nga kaputli, Iampo kami. inahan sa way bugto nga kaulay, Iampo kami. inahan nga sa kadautan wala maduhig, Iampo kami. inahan nga sa sala wala mabuling, Iampo kami. inahan nga angay higugmaon, Iampo kami. inahan nga katingalahan, Iampo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo kami. inahan sa mabubuhat, Iampo kami. inahan sa manunubos, Iampo kami. ulay nga sa kaalam walay ingon, Iampo kami. ulay nga gitahod namo, Iampo kami. ulay kansang mga kadayganan giawit namo, Iampo kami. ulay nga labing gamhanan, Iampo kami. ulay nga labing maluluyon, Iampo kami. ulay nga labing matinumanon, Iampo kami. salamin sa kasantos, Iampo kami. tinubdan sa kinaadman, Iampo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo kami. kalis sa kinabuhing espirituhanon, Iampo kami. kalis sa kadungganan, Iampo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo kami. rosa nga dili matukib, Iampo kami. lantawan ni David, Iampo kami. lantawan nga garing, Iampo kami. balay nga bulawan, Iampo kami. arka sa kasabutan, Iampo kami. ganghaan sa langit, Iampo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo kami. maglilipay sa mga naguol, Iampo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. rayna sa mga anghel, Iampo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo kami. rayna sa mga propeta, Iampo kami. rayna sa mga apostol, Iampo kami. rayna sa mga martir, Iampo kami. rayna sa mga confessor, Iampo kami. rayna sa mga ulay, Iampo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Iampo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Iampo kami. rayna nga gidala ngadto sa langit, Iampo kami. rayna sa santos iyamot nga rosaryo, Iampo kami. rayna sa kalinaw, Iampo kami. rayna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimhugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na namuyo kami kanimo, nga pinaagi ni ining mga misteryo, sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahan na Birhen Maria, makasunod unta sa iyang gipasabot, o makakabot sa iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bulag nga putli, Birhen Maria, silaw sa langit, bituon sa dagat, inahang maagpo, kanamo itanhaw, mga mata nga maluluyon, ikaw ang among paglaon.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa daotan, imong kahangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa mong kaluwasan, gihandom ko kanunay ug ipasidunggan. Ang imong kaayo di ko hikalipnan, ug gihandom ko siya sa atlang tanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nigunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo,
mao ang pag-ampo ni Hesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit.
ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O mahal na Birhen Maria, inahon sa tanang katawhan, duyugi kami sa kanunay, tawagi kami inahan. O inahan sa Ginoo, inahan usab namo. Sa kalipay nag-awi kami, sa pagkalat o balik kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria, sa rosaryo, amo ka nga inahan, o kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. O kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. Ave, Ave, Ave sa Diyos inahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Birhen Maria. Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tuman kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan Ang ikalimang nga misteryo, mao ang paglansang o pagkamatay ni Jesus.
Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit,
ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaig kantaon-ta, uban sa Arkanghel Gabriel, Ave Timaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadaotan sa sala. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang kalaungan namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagabako, ug nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon. O kung tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Birhen. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Kaloy kami. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Pamatia kami. Kristo, Patalimugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, Kaloy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, Kaloy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaloy kami. Santa Trinidad usa ka Dios, Kaloy kami. Santa Maria, Iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo kami. labing santa sa tanang mga ulay, Iampo kami. inahan ni Kristo, Iampo kami. inahan sa simbahan, Iampo kami. inahan sa grasya sa Dios, Iampo kami. inahan sa timus nga gugma, Iampo kami. inahan sa bugos nga kaputli, Iampo kami. inahan sa way bugto nga kaulay, Iampo kami. inahan nga sa kadautan wala maduhig, Iampo kami. inahan nga sa sala wala mabuling, Iampo kami. inahan nga angay higugmaon, Iampo kami. inahan nga katingalahan, Iampo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo kami. inahan sa mabubuhat, Iampo kami. inahan sa manunubos, Iampo kami. ulay nga sa kaalam walay ingon, Iampo kami. ulay nga gitahod namo, Iampo kami. ulay kansang mga kadayganan giawit namo, Iampo kami. ulay nga labing gamhanan, Iampo kami. ulay nga labing maluluyon, Iampo kami. ulay nga labing matinumanon, Iampo kami. salamin sa kasantos, Iampo kami. tinubdan sa kinaadman, Iampo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo kami. kali sa kinabuhing espirituhanon, Iampo kami. kali sa kadungganan, Iampo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo kami. rosa nga dili matukib, Iampo kami. lantawan ni David, Iampo kami. lantawan nga garing, Iampo kami. balay nga bulawan, Iampo kami. arka sa kasabutan, Iampo kami. ganghaan sa langit, Iampo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo kami. maglilipay sa mga naguol, Iampo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. rayna sa mga anghel, Iampo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo kami. rayna sa mga propeta, Iampo kami. rayna sa mga apostol, Iampo kami. rayna sa mga martir, Iampo kami. rayna sa mga confessor, Iampo kami.
Rayna sa mga ulay, Iampo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Iampo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Iampo kami. rayna nga gidala ngadto sa langit, Iampo kami. rayna sa santos uyamot nga rosaryo, Iampo kami. rayna sa kalinaw, Iampo kami. rayna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na namuyo kami kanimo, nga pinaagi ni ining mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, sa bulahan na Birhen Maria, makasunod unta sa iyang gipasabot, o makakabot sa iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bulag nga putli, Birhen Maria, silaw sa langit, bituon sa dagat, inahang maagpo, kanamo itanhaw, mga mata nga maluluy-oy, ikaw ang among paglaom. Bagon nga nibulang, amo kang kalipay, sa among pagsubay, sa langit nung dalan, ang dako mong gugma, kanamon ipaambit, aron tapos kaming dawaton, sa anak mong si Jesus. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo, minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa daotan, imong kahangawa alang sa kaluwasan, sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa among kaluwasan, gihandom ko kanunay ug ipasidunggan. Ang imong kaayo di ko hikalipnan, ug gihandom ko siya sa atlang tanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Nagatuo ako sa Diyos nga Amahan,
mga gagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, nigunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo, mao ang pag-ampo ni Jesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O mahal na Birhen Maria, inahan sa tanang katawhan, duyugi kami sa kanunay, tawagi kami inahan. O inahan sa Ginoo, inahan usab namo. Sa kalipay nag-awi kami, sa pagkalat o balik kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria, sa rosaryo, amo ka nga inahan.
sala. O kaloy iming anak mo, nga nating pansasala. Ave, Ave, Ave sa Diyos inahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingarian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Birhen Maria. Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya,
ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tuman kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygon ta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan Ang ikalima nga misteryo, mao ang paglansang o pagkamatay ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaig kanta-unta, uban sa Arkanghel Gabriel, Ave Magtimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadaotan sa sala. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang kalaungan namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagabako, ug nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, ug kung tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo, si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. o Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. o Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Berhin. Ginoo, Kaluoy kami.
Kristo, Kaloy kami. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Pamantia kami. Kristo, Patalimhugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, Kaloy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, Kaloy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaloy kami. Santa Trinidad usa ka Dios, Kaloy kami. Santa Maria, Iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo kami. labing santa sa tanang mga ulay, Iampo kami. inahan ni Kristo, Iampo kami. inahan sa simbahan, Iampo kami. inahan sa grasya sa Dios, Iampo kami. inahan sa timus nga gugma, Iampo kami. inahan sa bugos nga kaputli, Iampo kami. inahan sa way bugto nga kaulay, Iampo kami. inahan nga sa kadautan wala maduhig, Iampo kami. inahan nga sa sala wala mabuling, Iampo kami. inahan nga angay higugmaon, Iampo kami. inahan nga katingalahan, Iampo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo kami. inahan sa mabubuhat, Iampo kami. inahan sa manunubos, Iampo kami. ulay nga sa kaalam walay ingon, Iampo kami. ulay nga gitahod namo, Iampo kami. ulay kansang mga kadayganan giawit namo, Iampo kami. ulay nga labing gamhanan, Iampo kami. ulay nga labing maluluyon, Iampo kami. ulay nga labing matinumanon, Iampo kami. salamin sa kasantos, Iampo kami. tinubdan sa kinaadman, Iampo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo kami. kali sa kinabuhing espirituhanon, Iampo kami. kali sa kadungganan, Iampo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo kami. rosa nga dili matukib, Iampo kami. lantawan ni David, Iampo kami. lantawan nga garing, Iampo kami. balay nga bulawan, Iampo kami. arka sa kasabutan, Iampo kami. ganghaan sa langit, Iampo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo kami. maglilipay sa mga naguol, Iampo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. rayna sa mga anghel, Iampo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo kami. rayna sa mga propeta, Iampo kami. rayna sa mga apostol, Iampo kami. rayna sa mga martir, Iampo kami. rayna sa mga confessor, Iampo kami. rayna sa mga ulay, Iampo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Iampo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Iampo kami. rayna nga gidala ngadto sa langit, Iampo kami. rayna sa santos uyamot nga rosaryo, Iampo kami. rayna sa kalinaw, Iampo kami. rayna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimhugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na namuyo kami kanimo, nga pinaagi ni ining mga misteryo, sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahan na Birhen Maria, makasunod unta sa iyang gipasabot, o makakabot sa iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bulag nga putli, Birhen Maria, silaw sa langit,
sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa daotan, imong kahangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa mong kaluwasan, gihandom ko kanunay ug ipasidunggan. Ang imong kaayo di ko hikalipnan, ug gihandom ko siya sa atlang tanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nigunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo,
mao ang pag-ampo ni Hesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit,
ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O mahal na Birhen Maria, ilahon sa tanang katawhan, duyugi kami sa kanunay, tawagi kami inahan. O inahan sa Ginoo, inahan usab namo. Sa kalipay nag-awi kami, sa pagkalat o balik kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria, sa Rosaryo, amo ka nga inahan. O kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. O kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. Ave, Ave, Ave sa Diyos inahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Birhen Maria. Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tumang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan ni Amo Birhen Maria, ang among pag-ampo karon dungana. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikalimang nga misteryo, mao ang paglansang o pagkamatay ni Jesus.
Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit.
ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaig kantahon ka, uban sa Arkanghel Gabriel, Ave Timaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadamutan sa sala. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang kalaungan namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagabako, o nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, o kung tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo, si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Birhen. Ginoo, Kaloy kami, Kristo, kaloy kami, Ginoo, kaloy kami, Kristo, pamatia kami, Kristo, patalimugi kami, Diyos Amahan sa kalangitan, kaloy kami, Diyos Anak manunubos sa kalibutan, kaloy kami, Diyos Espiritu Santo, kaloy kami, Santa Trinidad usa ka Dios, kaloy kami, Santa Maria, iampo kami, Santa nga inahan sa Dios, iampo kami, labing santa sa tanang mga ulay, iampo kami, inahan ni Kristo, iampo kami, inahan sa simbahan, iampo kami, inahan sa grasya sa Dios, iampo kami, inahan sa timus nga gugma, iampo kami, inahan sa bugos nga kaputli, iampo kami, inahan sa way bugto nga kaulay, iampo kami, inahan nga sa kadautan wala maduhig, iampo kami, inahan nga sa sala wala mabuling, iampo kami, inahan nga angay higugmaon, iampo kami, inahan nga katingalahan, iampo kami, inahan sa maayong tambag, iampo kami, inahan sa mabubuhat, iampo kami, inahan sa manunubos, iampo kami, ulay nga sa kaalam walay ingon, iampo kami, ulay nga gitahod namo, iampo kami, ulay kansang mga kadayganan giawit namo, iampo kami, ulay nga labing gamhanan, iampo kami, ulay nga labing maluluyon, iampo kami, ulay nga labing matinumanon, iampo kami, salamin sa kasantos, iampo kami, tinubdan sa kinaadman, iampo kami, hinungdan sa among kalipay, iampo kami, kalis sa kinabuhing espirituhanon, iampo kami, kalis sa kadungganan, iampo kami, mabulokong kalis sa paghalad, iampo kami, rosa nga dili matukib, iampo kami, lantawan ni David, iampo kami, lantawan nga garing, iampo kami, balay nga bulawan, iampo kami, arka sa kasabutan, iampo kami, ganghaan sa langit, iampo kami, bituon sa kabuntagon, iampo kami, kaayuhan sa mga masakiton, iampo kami, dalangpanan sa mga makasasala, iampo kami, maglilipay sa mga naguol, iampo kami, hinabang sa mga Kristiyanos, iampo kami, rayna sa mga anghel, iampo kami, rayna sa mga patriarka, iampo kami, rayna sa mga propeta, iampo kami, rayna sa mga apostol, iampo kami, rayna sa mga martir, iampo kami, rayna sa mga confessor, iampo kami,
Rayna sa mga ulay, iampo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Iampo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Iampo kami. rayna nga gidala ngadto sa langit, Iampo kami. rayna sa santos uyamot nga rosaryo, Iampo kami. rayna sa kalinaw, Iampo kami. rayna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na namuyo kami kanimo, nga pinaagi ni ining mga misteryo, sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahan na Birhen Maria, makasunod unta sa iyang gipasabot, o makakabot sa iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bulag nga putli, Birhen Maria, silaw sa langit, bituon sa dagat, inahang maagpo, kanamo itan-aw, mga mata nga maluluy-oy, ikaw ang among paglaom. Bagon nga mibulang, amo kang kalipay, sa among pagsubay, sa langit nung dalan, ang dako mong gugma, kanamo ipaambit, aron tapos kaming dawaton, sa anak mong si Jesus. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo, minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa daotan, imong kahangawa alang sa kaluwasan, sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa mong kaluwasan, gihandom ko kanunay ug ipasidunggan, ang imong kaayo di ko hikalipnan, ug gihandom ko siya sa atlang tanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Nagatuo ako sa Diyos nga Amahan, magagahom sa tanan,
magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nilunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo, mao ang pag-ampo ni Jesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O mahal na Birhen Maria, inahan sa tanang katawhan, duyugi kami sa kanunay, tawagi kami inahan. O inahan sa Ginoo, inahan usab namo. Sa kalipay naghawi kami, sa pagkalan o balik kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria, sa Rosaryo, amo ka nga inahan, o kaloy
anak mo, nga nating bansasalan. O kaloy iming anak mo, nga nating bansasalan. Sa Diyos inahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria,
inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Birhen Maria. Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tumang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan ni Amo Birhen Maria, ang among pag-ampo karon dunggana. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikalima nga misteryo, mao ang paglansang o pagkamatay ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria,
inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaig kantahon ka, uban sa Arkanghel Gabriel, Ave Magtimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi uluwasa sa kadaotan sa sala. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang kalauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagabako, ug nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, ug kung tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo, si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagok, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. o Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. o Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo.
Litania sa Berhin. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Kaloy kami. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Pamatia kami. Kristo, Patalimhugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, Kaloy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, Kaloy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaloy kami. Santa Trinidad usa ka Dios, Kaloy kami. Santa Maria, Iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo kami. labing santa sa tanang mga ulay, Iampo kami. inahan ni Kristo, Iampo kami. inahan sa simbahan, Iampo kami. inahan sa grasya sa Dios, Iampo kami. inahan sa timus nga gugma, Iampo kami. inahan sa bugos nga kaputli, Iampo kami. inahan sa way bugto nga kaulay, Iampo kami. inahan nga sa kadautan wala maduhig, Iampo kami. inahan nga sa sala wala mabuling, Iampo kami. inahan nga angay higugmaon, Iampo kami. inahan nga katingalahan, Iampo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo kami. inahan sa mabubuhat, Iampo kami. inahan sa manunubos, Iampo kami. ulay nga sa kaalam walay ingon, Iampo kami. ulay nga gitahod namo, Iampo kami. ulay kansang mga kadayganan giawit namo, Iampo kami. ulay nga labing gamhanan, Iampo kami. ulay nga labing maluluyon, Iampo kami. ulay nga labing matinumanon, Iampo kami. salamin sa kasantos, Iampo kami. tinubdan sa kinaadman, Iampo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo kami. kalis sa kinabuhing espirituhanon, Iampo kami. kalis sa kadungganan, Iampo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo kami. rosa nga dili matukib, Iampo kami. lantawan ni David, Iampo kami. lantawan nga garing, Iampo kami. balay nga bulawan, Iampo kami. arka sa kasabutan, Iampo kami. ganghaan sa langit, Iampo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo kami. maglilipay sa mga naguol, Iampo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. rayna sa mga anghel, Iampo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo kami. rayna sa mga propeta, Iampo kami. rayna sa mga apostol, Iampo kami. rayna sa mga martir, Iampo kami. rayna sa mga confessor, Iampo kami. rayna sa mga ulay, Iampo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Iampo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Iampo kami. rayna nga gidala ngadto sa langit, Iampo kami. rayna sa santos iyamot nga rosaryo, Iampo kami. rayna sa kalinaw, Iampo kami. rayna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimhugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kanisang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na ngamuyo kami kanimo, nga pinaagi ni ining mga misteryo sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahan na Birhen Maria, makasunod unta sa iyang gipasabot, o makakabot sa iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bulag nga putli, Birhen Maria, silaw sa langit,
amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa daotan, imong kahangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa mong kaluwasan, gihandom ko kanunay ug ipasidunggan. Ang imong kaayo di ko hikaliptan, ug gihandom ko siya sa atlang tanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nilunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo,
mao ang pag-ampo ni Hesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit,
ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O mahal na Birhen Maria, ilahon sa tanang katawhan, duyugi kami sa kanunay, tawagi kami inahan. O inahan sa Ginoo, inahan usab namo. Sa kalipay naghawi kami, sa paghalan o balik kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria, sa rosaryo, amo ka nga inahan, o kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. O kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. Ave, Ave, Ave sa Diyos inahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Birhen Maria. Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tumang talipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan Ang ikalimang nga misteryo, mao ang paglansang o pagkamatay ni Jesus.
Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit,
ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaig kantahon ka, uban sa Arkanghel Gabriel, Ave Timaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang kalaungan namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagabako, og nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, o kung tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo, si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Birhen. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Kaloy kami. Ginoo, Kaloy kami. Kristo, Pamatia kami. Kristo, Patalimugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, Kaloy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, Kaloy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaloy kami. Santa Trinidad usa ka Dios, Kaloy kami. Santa Maria, Iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo kami. labing santa sa tanang mga ulay, Iampo kami. inahan ni Kristo, Iampo kami. inahan sa simbahan, Iampo kami. inahan sa grasya sa Dios, Iampo kami. inahan sa timus nga gugma, Iampo kami. inahan sa bugos nga kaputli, Iampo kami. inahan sa way bugto nga kaulay, Iampo kami. inahan nga sa kadautan wala maduhig, Iampo kami. inahan nga sa sala wala mabuling, Iampo kami. inahan nga angay higugmaon, Iampo kami. inahan nga katingalahan, Iampo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo kami. inahan sa mabubuhat, Iampo kami. inahan sa manunubos, Iampo kami. ulay nga sa kaalam walay ingon, Iampo kami. ulay nga gitahod namo, Iampo kami. ulay kansang mga kadayganan giawit namo, Iampo kami. ulay nga labing gamhanan, Iampo kami. ulay nga labing maluluyon, Iampo kami. ulay nga labing matinumanon, Iampo kami. salamin sa kasantos, Iampo kami. tinubdan sa kinaadman, Iampo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo kami. kalis sa kinabuhing espirituhanon, Iampo kami. kalis sa kadungganan, Iampo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo kami. rosa nga dili matukib, Iampo kami. lantawan ni David, Iampo kami. lantawan nga garing, Iampo kami. balay nga bulawan, Iampo kami. arka sa kasabutan, Iampo kami. ganghaan sa langit, Iampo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo kami. maglilipay sa mga naguol, Iampo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. rayna sa mga anghel, Iampo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo kami. rayna sa mga propeta, Iampo kami. rayna sa mga apostol, Iampo kami. rayna sa mga martir, Iampo kami. rayna sa mga confessor, Iampo kami.
Rayna sa mga ulay. Iampo kami. Rayna sa mga santos nga tanan. Iampo kami. Rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon. Iampo kami. Rayna nga gidala ngadto sa langit. Iampo kami. Rayna sa santos iyamot nga rosaryo. Iampo kami. Rayna sa kalinaw. Iampo kami. Rayna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimhugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kanisang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na ngamuyo kami kanimo, nga pinaagi ni ining mga misteryo sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahan na Birhen Maria, makasunod unta sa iyang gipasabot, o makakabot sa iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bulag nga putli, Birhen Maria, silaw sa langit, bituon sa dagat, inahang maagpo, kanamo itanhaw, mga mata nga maluluy-oy, ikaw ang among paglaom. Bagon nga ni bulang, among kang kalipay, sa among pagsubay, sa langit nung dalan, ang dako mong gugma, kanamon ipaambit, aron tapos kaming dawaton, sa anak mong si Jesus. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo, minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa daotan, imong kahangawa alang sa kaluwasan, sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa mong kaluwasan, gihandom ko kanunay ug ipasidunggan. Ang imong kaayo di ko hikalipnan, ug gihandom ko siya sa atlang tanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Nagatuo ako sa Diyos nga Amahan,
magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, migunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo, mao ang pag-ampo ni Jesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O mahal na Birhen Maria, Inahan sa tanang katawhan, duyugi kami sa kanunay, tawagi kami Inahan. O Inahan sa Ginoo, Inahan usab namo. Sa kalipay nag-awi kami, sa pagkalat o ani kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria sa Rosaryo, amo ka nga inahan,
Diyos ilahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan,
ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Birhen Maria, Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malhalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tuwang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan Ang ikalima nga misteryo, mao ang paglansang o pagkamatay ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaig kantahon-taon, uban sa Arkanghel Gabriel, Ave Maria ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadaotan sa sala. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang kalaungan namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagabako, ug nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, ug kung tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. o Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. o Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Birhen. Ginoo, Kaloy kami, Kristo, kaloy kami, Ginoo, kaloy kami, Kristo, pamatia kami, Kristo, patalimugi kami, Diyos Amahan sa kalangitan, kaloy kami, Diyos Anak manunubos sa kalibutan, kaloy kami, Diyos Espiritu Santo, kaloy kami, Santa Trinidad usa ka Dios, kaloy kami. Santa Maria, Iampo
Iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo kami. labing santa sa tanang mga ulay, Iampo kami. inahan ni Kristo, Iampo kami. inahan sa simbahan, Iampo kami. inahan sa grasya sa Dios, Iampo kami. inahan sa timus nga gugma, Iampo kami. inahan sa bugos nga kaputli, Iampo kami. inahan sa way bugto nga kaulay, Iampo kami. inahan nga sa kadautan wala maduhig, Iampo kami. inahan nga sa sala wala mabuling, Iampo kami. inahan nga angay higugmaon, Iampo kami. inahan nga katingalahan, Iampo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo kami. inahan sa mabubuhat, Iampo kami. inahan sa manunubos, Iampo kami. ulay nga sa kaalam walay ingon, Iampo kami. ulay nga gitahod namo, Iampo kami. ulay kansang mga kadayganan giawit namo, Iampo kami. ulay nga labing gamhanan, Iampo kami. ulay nga labing maluluyon, Iampo kami. ulay nga labing matinumanon, Iampo kami. salamin sa kasantos, Iampo kami. tinubdan sa kinaadman, Iampo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo kami. kali sa kinabuhing espirituhanon, Iampo kami. kali sa kadungganan, Iampo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo kami. rosa nga dili matukib, Iampo kami. lantawan ni David, Iampo kami. lantawan nga garing, Iampo kami. balay nga bulawan, Iampo kami. arka sa kasabutan, Iampo kami. ganghaan sa langit, Iampo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo kami. maglilipay sa mga naguol, Iampo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. rayna sa mga anghel, Iampo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo kami. rayna sa mga propeta, Iampo kami. rayna sa mga apostol, Iampo kami. rayna sa mga martir, Iampo kami. rayna sa mga confessor, Iampo kami. rayna sa mga ulay, Iampo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Iampo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Iampo kami. rayna nga gidala ngadto sa langit, Iampo kami. rayna sa santos uyamot nga rosaryo, Iampo kami. rayna sa kalinaw, Iampo kami. rayna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimhugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na namuyo kami kanimo, nga pinaagi ni ining mga misteryo, sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod unta sa iyang gipasabot, o makakabot sa iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bulag nga putli, Birhen Maria, silaw sa langit, bituon sa dagat, inahang maagpo, kanamo itanhaw, mga mata nga maluluyon, ikaw ang among paglaon. Bagon nga ni bulang, amo kang kalipay, sa among pagsubay, sa langit nung dalan, ang dako mong gugma, kanamon ipaan.
ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa daotan, imong kahangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa mong kaluwasan, gihandom ko kanunay ug ipasidunggan. Ang imong kaayo di ko hikalipnan, ug gihandom ko siya sa atlang tanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nigunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo,
mao ang pag-ampo ni Hesus dito sa tanaman. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit,
ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O mahal na Birhen Maria, inahon sa tanang katawhan, duyugi kami sa kanunay, tawagi kami inahan. O inahan sa Ginoo, inahan usab namo. Sa kalipay nag-awi kami, sa pagkalat o balik kami. Ang ikaduha nga misteryo mao ang paggaid ug paglatos kang Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria, sa rosaryo, amo ka nga inahan, o kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. O kaloy iming anak mo, nga nating bansa sa langit. Ave, Ave, Ave sa Diyos inahan. Ave, Ave, nag-abit kaming tanan. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagpurong-purong sa mga tunok. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Birhen Maria. Ang ikaupat nga misteryo, mao ang pagpas-an sa krus ngadto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya,
ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Sa tuman kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan Ang ikalimang nga misteryo,
mao ang paglansang o pagkamatay ni Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang malalag ngadto sa langit,
ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagdaig kantaunta, uban sa Arkanghel Gabriel, Ave Mortimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang kalauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagabako, ug nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, ug kung tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala. Iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Birhen. Ginoo, Kaluoy kami. Kristo, Kaluoy kami. Ginoo, Kaluoy kami. Kristo, Pamatia kami. Kristo, Patalimugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, Kaluoy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, Kaluoy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaluoy kami. Santa Trinidad usa ka Dios, Kaluoy kami. Santa Maria, Iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo kami. labing santa sa tanang mga ulay, Iampo kami. inahan ni Kristo, Iampo kami. inahan sa simbahan, Iampo kami. inahan sa grasya sa Dios, Iampo kami. inahan sa timus nga gugma, Iampo kami. inahan sa bugos nga kaputli, Iampo kami. inahan sa way bugto nga kaulay, Iampo kami. inahan nga sa kadautan wala maduhig, Iampo kami. inahan nga sa sala wala mabuling, Iampo kami. inahan nga angay higugmaon, Iampo kami. inahan nga katingalahan, Iampo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo kami. inahan sa mabubuhat, Iampo kami. inahan sa manunubos, Iampo kami. ulay nga sa kaalam walay ingon, Iampo kami. ulay nga gitahod namo, Iampo kami. ulay kansang mga kadayganan giawit namo, Iampo kami. ulay nga labing gamhanan, Iampo kami. ulay nga labing maluluyon, Iampo kami. ulay nga labing matinumanon, Iampo kami. salamin sa kasantos, Iampo kami. tinubdan sa kinaadman, Iampo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo kami. kalis sa kinabuhing espirituhanon, Iampo kami. kalis sa kadungganan, Iampo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo kami. rosa nga dili matukib, Iampo kami. lantawan ni David, Iampo kami. lantawan nga garing, Iampo kami. balay nga bulawan, Iampo kami. arka sa kasabutan, Iampo kami. ganghaan sa langit, Iampo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo kami. maglilipay sa mga naguol, Iampo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. rayna sa mga anghel, Iampo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo kami. rayna sa mga propeta, Iampo kami. rayna sa mga apostol, Iampo kami. rayna sa mga martir, Iampo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Iampo kami. rayna nga